Guys, unsa ni nga bat, Brad? Hanginan. Bat hanginan. Kusog siguro kini mo dagan no kay hanginan man. Right. Kuha naman ng lukot, guys. Pwede na mo dito kanon. Kanon na mo dito, way buko. Ang sarap. What's up, guys? Mayong adlaw ninyo diha. Sa ni boy. Pwede ko. Kung suwayag ko bukan naabay sod. Kisam ni. Ha? Asa amo ni ginuba? Bago ano sa ni giguba nimo? Si mana nakapil. Upan lagi balik nimo. Imo hane? Kini. Asa man tong giguba nito nga dagag soda atom tapi ka no? Kisa ni? Nanti so ni? Pindot mo tunga nang kinaot gid ba no? Right. Opan mo mabalhin. Aw gapon pa din mo gibalik og taon. Right. Siguro dagang kaak sa. Mabom ka diha. O yan. Right. Wah. Purya lambah ha kay. Lawan pa no? Ugma, masa ni bukar usab. Main saag. Ini masaag no. Oh, pagi siguro si kay Saka. Basin mo deh. Mayar. Wala siguro kay. Ha? Naray pila ka buo? Ito sa ni boy ni ito? Di ka madlok ha? Ni ito na dari ah. Usa to ko. Nakita nang usar no? Ni ito. Usbonan mo bukad ugma. Nagay pila ka buok. Di kay dagag kuha, gamay ra ko no. Nanaray mga danggit oh. Upa ko no kay Saka isda ron. Nay. Buldangili na sa no. Duhan to. Tanawon, di kay dagag wansod. Right, muli na may, go na mi nga suway lag bukad ba sa yang bunsod. Dili pa kayo, wala pa kayo Saka isda no? Gamay pa kayo? Gamay ra. Hangra sa? Hangra. Basi, ugma, utak ibaw. Puhon. Ugma guys. Guba mi kamatong, yaha gyapon. Gango. Sisirain namin, patap-pataptain. What? Guba mari sisirain. Ito yung sisirain namin bukas, guys. Ito yung sisirain namin. Atas bayan.
Sige, suwayan to ugma. Brad, ditso ta ba no? Para mo sa video na ba? Kontak. Wah, sampay lang tadi tutup. Oh. Mga guys, mamasol me. Mo na mong gamit ning floating niya nga payag ni Saniboy. Ana ra siguro sa mga 4 ka dupa, 5. Ang suwayan kay maayam ni gud mamasol ka, way init kay nay pandong. Pwede sa ninyo maabangan. Di ba Saniboy? Okay. Depende, sabot-sabot lang ba? Rights! Rights, nanamis dapin guys. Nalang ko ipakita nyo rin guys, ang kaluhang bato. Hindi mo kita, di rin ninyo makita rin sa mua. Sa tuyom rin ninyo makita. Ipakita nyo. Dara guys, di rin ninyo, sa tuyom rin ninyo makita ang kaluhang bato. Ang ako nadungog ini nga istorya guys, sa unang panahon managtiayon ko nun sila, pero ko lang ha, managtiayon sila nga naigo ko no sa kilat. Istorya nindo ka bato ko no, managtiayon nga naigo sa kilat nga amot yun sa mga anong nahimong bato ba. Right, thank you, salamat nga imig video. Right guys, kita-kits lang ugma, tiwas lang ugma. Uy, kuha man. Right, good morning guys. Kupo ko'y ilis, maurog niya po na kong sulog hapon. Muna kong gingon nyo nga among gubon, sisirain namin. Tuwing misa ni Boy. Way intro, so, tumatik! Muna ang sabay guys, sabay. Ituyok ni siya. Nga inayag kuhang bato. Naot nga naisod isda kung wow. Tuwa mig bato. Ganyan talaga pag mangingisda. Tsaga-tsaga lang ba? Antos lang. Right. Right na. Isa na. Right. Nagubol ako. Wala ka. Ina, may tangki ka. Inanay mong pinabuhi sa probinsya guys. Dagat. Magkuki lang ka. Oh, kusudan yun. Ayaw taon. Right. Right. Maraming isda oh. Man. Come on. Sama na. Uy, tangkig biday. Sa uban guys, ang imo lang inani matong o gango. Kahoy raman tapok-tapokon. Pero dili mo bato ni, unsay kautagamay. Right? Right. Big head. Wala man kay kung kuan kay. Sorry guys, kayo init kayo guys. Yeah, yung cellphone guys. Walang intro now. Guys, unsa ni nga Brad? Hanginan. Bat hanginan. Kusog siguro kini mo dagan no kay hanginan man. Right. Right. Medyo malapit na matapos guys. Wait na. Main lang right. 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 Saan Brad? Ibis. Yan lang. Nga man ako masud sunahon na siya nga. Magdasag suka. Ano ko suka dahil? Kita suka right. Automatic ray. Gamay lang kuang guys oh. Right.
Bigid lang malakas. Muna kinabuhis probinsyano guys. Probinsyano. Daplin kag dagat. Lukso na guys. Kugi lang ka. Guys, Lukso na guys. so na. Iyay. Tuba-tuba na. Guys, ang laki naman to guys oh. Wala guys. Guys oh. Ay siya guys. Baksi. Umujo ah. Kuan. Sipungan mo chong. Bakasi. Bakasi. Bakasi, wa man tay kuan. Dili makaon chong. Hindi man. Pero ujo mo chong. Ha? Mudo gani ya. Iyay. Paakan kasi boy. Piensa? Dako ba kayo? Saan? Gitu yung ano chong. Gigi. Aris bato. Laki. Tuloy no. Ay bakasi guys. Laki. Di ka madlok boy. Bakasi guys. Right. Anak siguro na niya suno. Para guys. Suk. Ay, kuan ko. Ayo, guys, do ka bakasi guys. Oh. Getupad man bro. Sin-sini ni guys kay mapatapos na. Mana guys, manag habwang mga bato. Ah. Diha mga profesional na musidsid na guys eh. Ug pataka sad lang ka diha. Wa kay ba sige kag tuyok ko si mong pukot pagamay niya ni isa na ditong ilawom. Siyempre mang gawas tong Yun, isubitin. Kuan? Isda. Hinanglan mga suhito ng mga nana. Mga trabaho ng kuan. Right, so nangita kasuksukan, alright? Kuan na rabigid. Brahig usap. Mga profesional lah guys. Ito gagmay guys oh. Ni ito, chong. Kuyaw din eh. So kita bigid. Anak ni dia san boy. Sipong na guys, sipungon na siyang pukot. Dapat suhito kang musipong kay kinahanglan dito maisa sila. Kung maisa sila, yari ka. Yari na ka. Sa niboy lang malakas. Alright. Ingat chong, ito chong. Mag-ingat sa bakasi. Dapat dandahan lang guys. Gandaan lang guys. Wow! Right. Guyuraran ko bigay. Ada, dagang kilaw nun. Ang kuan sudan. Sudah na. Sik pa brad. Mga kilaw nun kasagaran nakuha guys. Mga na yung target sa dun eh. Kini maginam-hinam tas kinilaw. Kasag guys. Kasag. Kasag guys. Iyay. Pagkasakit ra ba? Sakit guys. Right, merong isda na dito. Kuha sa bunsod guys. Dito kasi ba? Oh. Mga danggit. Kini mga isda guys, inaani na gini yung size. Dili na nimo nagko. Pang kinilaw lang, ana. Mao na target mo kinilaw. Guys, wala sa planeta namin. Yag nay dagko-dagko. Dako chong. Ang matuwa. No brad. Amot sa isda brad. Guys, umikaila to isda guys ha. Labay ito guys. Brad, kumbensaan mo na brad. Grg. Ha? Kasag. Dito ni bukad ada. Kadali asa gun mo nakabukad gon. Ito yung bulsa niya guys. Ito ang ibisa pamili guys. Modeng ulay isod kay nang lusod ya kini buslo. Kabui. Naisod ito to.
Guys, merong ito, maraming kasag dagan-dagan, pagdagan-dagan. Kini guys, kinang may nani gagmay. Amo ni buhian. Gagmay pa man. Mo sabay guys. Mana ni? Ang kuan guys. Ang sa dihon. Ang bakasi guys. Uy. Kuha ko sa nakabe. Bakasi guys. Uy, bigid. Nay daga ibis man diri ay. Sluyo. Nali ito. Ah, kilaw no brad ay. Ang kuan so sa kuan. So Kini guys gagmay. Balik. Niya. Balik na siya. Pero kini yung mga ibis. Mo na gini yung size. Mo na siya pang kinilaw yan. Right. So guys, kuhuy na lang bakasi. Kahit ano patay na limpyo highs na guys. Right. Ato ibalik daan sa ni boy. Ang amatong. Na di abot ang kuan ha ibis. Oh, pagsablig nimo. Ang sablit. mo na ni chong ato na Diri guys, kung kugihan lang ka magsusuod diri sa lasayan. Mo na siya lukot. Ang ilang gingon kinalibang ni sa Dunsol. Mo siya gubot pas lukot. Dapa guys Oh? Right. Dapa. Oh my goodness. Bato nas bato. maraming lukot Oh. ito. Napas pikas bato. Ano gidagan sa ni boy? Hinihuli niyo ako. Pikas bato. Kilig ba? Apa bagyo? Natrawa sa kilig kapa, ha? Wala na. Kilitras bato. Muna siya tais Dunsol guys. What? Gubot pas lukot. Hinaot nga yung relasyon diha. Dili sama ini kagubot pas lukot. Right. Diyan pa ako no guys. Ate, makapunit. Makatag sa kaltex sa boy. Oh. Wow. Inani guys. Muna mo kinabuhi dire. Oh. Ate, dagan lagi rin sa boy. Yang mangita tadi so lagi kita. Gua naman ng lukot guys. Pwede ni mo dito kanon. Kanon na mo dito, ibo ko. Ang sarap. Woo! Right. Ako kita sa labaho diri guys, namunit og kakaak Diri dagat guys, ug magkugil nga dagang kang mapunit nga makaon. Kakaak. Apil na labaho. Basta magkugil lang. Right. Right. Nanami sa Sunny Island. Malinis sa pagyan guys. Yung hangin dito. Dito kami titira. Whew. Okay guys, ano yan, open na guys. Kadlatan nyo guys, daghang mag submarino guys. Gituyo ninyo glak guys kay ang uban rigod. Mga kuan sa kayo. Ari diri mga on, ya di na limpyuhan. Dapat limpyuhan sad kung human ya. Ang gaw-gawan man. Dili lalim oy, paglimpyo sad. Right. Big hit lang malakas. Kuha guys Kilaw nun. Diba kasi Ilain ang tuwaon guys. di man daghan og kuha bro. Naraw guys Kasag. Itong kasa guys. Nag Ito na ang lamas guys. Lamas, auman. Lagyan na tayo guys. oh man. Ungat yun, ungat yun. Sago niyo. Saan brad? Napadya ang kanon brad, ako lang gikuan. Nang giling na taguling, sulunan. Giditso man ako. Maglain mis tuwaon guys. Maglimpyo sa may kilaw nun. Lapas. Kilaw nun brad bro. Ha? Ano sa namang lamas? More mong tuwaon. Right. Maniho sa may maniho. Right, basta ta. Ini problem dito. Ay, dito lang. Ito. Umating, ne?
Buwan na pa eh. Siya butang tali mo yung buting dal. Di sana ne? Parking. Sana. Ang buti eh. Si Big Head. Limpia sa mga kilaw na, no? Shout out sabi sa mong grupo ba? Shout out guys sa TLP Vibes guys. Kamatis. Oh, kira may para ano? Asa para kinila na? Kira may para. Para dili lang ni. Ano ba? Asa di ka? Tuktog man no? Matis. Masiti. Ako nang sarili, para kinila gagmay no. Mo rin lamas mong tinawa guys, lapas kay isda. Walang isang oras na sa lata na. Ako diri na. Right. Akang na tay. Brad daw baka si Brad. Utso lagi. Iluno to sabaw Brad. Wah! Brad. Saan saan tay? Pati yung daan tay. Bayo do Brad. Ayaw tay. Kisin. Kay Brad. Kisin tay. Oh, ini alasan tay. Uy. Guys, nilayat man guys. Ato sa siguro ng ano siguro. Asa tong kutsilyo? Brad oh, na tong Brad. Kurang lupa na. Ha? Na hinit na. Napay duha na tay. Sige. Natupa na. Are naman ka. Right. Unay ka saglay. Pagtahay wala bayang. Buang. Bayang na. Brad. Di na bayang eh. Bro, tay tubig ka. Sige ba, tay tubig. Lamig king ginuwa na yung Bradex. Mo lagi. Buwag ng tanong. Gamay rin ng tanong buka. Lamig kay tuwa ni Bradex. Upay ng buwa no? Huwag pagkikilang ng plato. Uy, plato kayo eh. Bayang diri mo. Bukal guys. Kapit pa ni dagag pila ka Diya si buwan. Tihon. Ito na no mga balay ba? Sarap yan. Pinadugit kasi sa buwan no? Wala na, leksyon, kuan. Yung paspas ka mo, kuan brad. Lupig siya sa bayo sa buwan na. Pas mo. Lupig siya. Na, puling bayo sa buwan. Saan ko na pala? To ka chon tay. Tinang ng cellphone lagi. Gutom na. Ha? Brado na kayo ka guys. Gutom na ko. Tuktok man no. To. Ngan mi guys. Ha? Okay, okay. Kaya kanay ko na itong sabaw. Ay lagi. Chong! Ayun, pabuton ito chong. Nga na ta! Sila lang sa buo. Eh, sorry. Kabuan na brad. Tanong ang lagi tuwang na niya. Kabuan na daan. Chong! Kasi gamay dyan, igutom mo kay Chong. Siguro siya niya, Brad. Brad, mulugpa na brad. Kumpinsa brad. Yan na! Tiyag mo. Ha? Tiyag mo ba? Eh, pagtuon na talik eh. Ha? But-but na ako. Upaw man. Sa upaw na. Di na but-but na eh. Upang hindi mo maog. Siya. Padigana Chong mo. Padigana Chong mo. Isa. Padigana Chong mo. Sakto sa maluto rin kuan. Sabaw. O sili, pagod ang hindi. Ang pay gusto na nila. Wala, sa upang lang. Na? O guys. Gigi. Ya. Na? Tulo ka higo, Brad. Sa tatong na. Oh. Ang bakas na pa-auto mo. Gawa ka ko, kasal ko. Na? So gamay to brad. Ano guys? Sudah? Dito, oh, ito ba? Pangalag begin. Pangalag ba?
Kira ba? Nggak tapi berda. Higop lang ka, Lampurnas. Hah? Lampurnas lagi oh. Lumuro ka, bilang dito sa usa. Kanibor. Grill lang nabili no. Guys, manamig kaon. Panguli na yun guys. Oh. Sino pagkatawa? Right. Right. Oh guys. Yes guys, manguli na may. Okay na. Hanggang dito na lang.